Good morning guys. Ni anak pod mi, na anak pod ko. Labay na po kong baso. Ngit-ngit gihapon ang akong vlog. Kailangan kagasayo og mata kay kuan man guys. Lunes sayo ang basura ron guys. Kay kuan og Lunes sayo pagka hoy base dili sila sayo. Daghanay ang basura guys. Nara guys oh ang basura. Guys, adto sa ko ni nani basin mata na si nani guys. Magbanha-banha sa ako diri guys. Kaya ako ra isa guys nag walking guys. Sayo hi guys. Ngit-ngit ay diha guys. Ne? Labay na kag basura. Tuog pa si nani. Ayan guys, ako yung nakuha guys. Adto ko sa pitas guys. Ayan guys, ni anak ko sa pitas kali. Bagus, dili na ko sa bag. Bahagan to guys. Hindi na ko magkanubag. Tiraghanan akong bahag guys. Morning Lord. Meron pa diri guys. Sorry na punta guys. Kaya kung kuhaon kung wapon. Ang akong nakuha guys, sapatos guys. Wow, ganahin ito guys. Guys, wow. Thank you sa mga sapatos. Naara guys, ang mga sapatos guys. Napunitan na ho guys, ang guys, sapatos. Ano? Ha? Awa si ikaw sa imong nakitaan. Sa imong nakitaan ron? Wa gani. Wala pala. Wala. Nag-vlog ko uy. Nag-vlog. Wala. Vlog lagi ko. Ikaw. Ha? Usa kilubong. Ha? Diyaw, wrestling. Nga naman. Usa magilubong. Diyaw,
Ay, mo eh. Tapos? Dinhi? Asa? Sa gawas? Mao. Tapos? Yung kaluton. Ay, puso ka. Siyempre mong danaw daw eh. Oo. Ay, kala. Oo. Yes. Yarang among Ayak. kuan. Kuan na, mamasap. Gwapo ka. Asa nga ay ato isa. Usa imong nakuha diha. Sige ba to? Sa imong nakuha diha. Asa imong nakuha diha. Wa? Wa, doy? Baka. Wa pa man, doy. Wa pa. Ganara ani kuan. Oo, pwede. Kanina. Di alam po ugan. Salamat, doy. Guys, ako nang tapuson ang ahong vlog kay ano na guys. Bye-bye.